na sila mga binyagan. Palihog, manilog ang tanan. May hugma diha ni Kristo, pinagi sa misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw, kita usab kilubong uban ni Kristo, pinagi sa bunyan. Aron mabanhaw uban kaniya ngadto sa bagong kinabuhi. Karon nga natapos na nato ang pagsaulog sa Kwaresma, baguho nato ang mga saad atong gihimo sa adlaw sa atong kaugalingong bunyan. Karon sa gisalikoy nato si Satanas ug misaad kita pag-alagad na makanunayon sa Dios dinha sa iyang santos kasimahang Katoliko. Nagsalikway ba kamo kang Satanas? Nagsalikway. O sa tanan niyang mga buhat? Nagsalikway. O sa tanan niyang mga haylo? Nagsalikway. Nagtuba kamo sa Dios ang Amahan, magahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug yuta. Nagatuo. Nagatuba kamo kang Hesukristo, ang iyang bugtong anak atong Ginoo, nga gianak ni Maria Birhen, gilansang sa krus namatay ug gilubong, nabanhaw gikan sa mga natay o karon nagalingkod sa tuo sa Amahan. Nagatuo. Nagatuba kamo sa Espiritu Santo, ang santos nga simbahang Katoliko, sa pagbitan sa mga santos sa kapasaylos sa mga sala, sa pagabanhaw sa lawas o sa kinabuhing kayo. Nagatuo. Ang Diyos ang gamhanan Amahan sa atong Ginoong Hesukristo, mihatag kaninyo bagong pagkatao pinagi sa tubig o sa Espiritu Santo, o ipasaylo sa tanan natong mga sala. Bantayan unta kita niya, aron magpakanunayon kita sa atong Ginoong Hesukristo hangtod sa kahangturan. Amen. Pangbidita, malapyan mo sa bidita amin, Amoros. Kristo, kagadalang gikan sa kandila sa Pasko, hinaunta ng kiling kalayo sa pagtuo dinhi sa atong kasing-kasing, pagdasig ka nato, samtang atong ihatag ang atong mga
pangamuyo ala sa itong mga kaisunan na nagkinahanglan. Mingon kita, patalingogi na ngamuyo kami kanimo. Patalinghogi nangamuyo kami kanimo. We offer thoughts of love, words of our hands. These will become the bread of life. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Blessed be God, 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 blessed be God. Yes, for your goodness this morning we offer fruits of the earth, works of our hands. This will become the bread of God. Blessed be God, blessed be God, ever. Amen. Yes, are you Lord God of all creation? Thanks to your goodness this wine we offer, fruits of the vine, works of our hands. These will become the cup of joy forever. Amen. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. May kawalapit yung sakripisyo, lawagon ta sa Diyos nga mahal mga gahon sa tanan. Nawatan sa Diyos kasi sa pagkama. Alam sa bagay, Alam sa kasalanan sa tibong Santos na simbahan. O Ginoo, dawata ang mga pag-ampo o mga halal sa imong katawhan, tabangi sa imong grasya kining misteryo sa Pasko sa among kaluwasan, maghimpit unta sa makaluwas nga buhat nga imong nang gisugdan dinhikan namo kinung gipangayo pinagi Kristo among Ginoo. Ibayo ni mga kasing-kasing, amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang ayong magtarong. Santos nga mahadiyos nga tunay, mga gamon sa tanan. Ang ayong matarong gayon yung magpalipayon kami sa pagdahil kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayon yung ining gabi una, nga mahimayaon talus si Kristo ihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Siya gayon ang matulog nga kordero nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Sa pagpakamatay, ilaglag niya ang among kamatayon o sa pagkabanhaw, iuli niya ang among kinabuhi. Tungod ini uban sa mga ripay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagbaya ang iyong palibutan, uusap ang mga anghel sa kalangitan, iduyog pag-awit sa imno sa imong himaya, iha sa rihulong na pag-ingon. Ining among pagpasalamat pinagi sa Kristo imong anak. Pinagi kaniya nangamuyo
kami kanimo dawata o panalangini kini mga gasa nga among gihalad nga sakripisyo. Naghalad kami ini alang sa imong simbahan nga balaan ug lukop sa kalibutan. Bantay siya ug agaka. Ihatag kaniya ang kalinaw ug kay usa sa tibuok kalibutan. Naghalad kami niini alang kaniyong papa, iparek nilang obispo o kanilang tanan nga nagahupot o nagatudlo sa pagtuo nga Katoliko nga nadawat namo gikan sa mga apostoles. Hinumdumi Ginoo ang imong mga tao, labi na bato ang giampo karon. Hinumdumi kami tanan nga nagatigong dinhi sa imong atubangan sa ikaw o sa kalig-on ang among pagtuo kanimo ug ang among paghalad sa among kaugalingon nga kanimo. Naghalad kami kanimo ning sakripisyo sa pagdaig alang sa among kaugalingon ug alang sa tanan nga among minahal. Nagampo kami kanimo buhi o matuod damo nga Dios alang sa among kayuhan o katubsanan. Uban sa tibuok simbahan, nagapasilungog, nagasaulog kami nining sa gabi kanusta nabanhaw sumala sa lawas sa Jesucristo among Ginoo. Nagapasilungog usab kami paghandom ka Maria kanunay ulay nga inahan ni Jesucristo among Dios o Ginoo. Nagapasunog usab kami kang San Jose iyang bana, ang imong mga apostol mga martir, Pedro, Pablo, Andres, kang Santiago, kang Juan, ug sa tanan nimo mga santos, ang ilang mga pahanungdan o mga pag-ampo makapadangat unta ka namo sa imong kanunay nga panabang o panalipod. Dawata amahan kining halad gikan sa imong tibuok nga banay o gikan kanilang nga tawo ngadto sa bag-ong kinabuhi diha sa tubag sa Espiritu Santo uban sa pagpasaylo sa tanan nilang mga sala. Padalangini o uyuni ang among halad. Himuha kining angay nga dawaton usa ka halad diha sa Espiritu o sa kamatuoran. Himuha kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo, imong bugtong anak, among Ginoo. Sa adlaw nga wala pa siya magpasakit, migwa siya og pan sa iyang balaang mga kamot o sa paglahat nganha sa langit, nganha kanimo, iyang makagahong ngamahan. Ipasalamat kanimo ug biday, ipigas sa pan, mihatag kini ngadto sa iyang matunaan ug bingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mga kung lawas nga tugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab ug biday mihatag sa kalis ngadto sa iyang matun-an ug ingon. Dawata kini ug Panginoon kamo tanan gikan niini. Kay kini mong kalis sa akong dugo sa pagtunghay nga kasabutan. Ang dugo nga ilaan kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron masala mapasaylo. Buhata kay paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Busa karon na mahal, nagasaulog kami sa dumanan sa imong anak nga si Jesucristo
kami imong mga sulugoon, ug imong balaang katawhan nagahadlong sa iyang pagpasakit, sa iyang pagkabanhaw, o sa iyang pagkayab ganha sa kahimayaan sa langit, o sa daghang mga gasa nga imong gihatag kanamo. Nagahalad kami kanimo, Diyos sa himaya o kahalangdon, ining balaan o himpit nga sakripisyo, ang pan sa kinabuhi ug ang kalis sa kaluwasan nga tunhay. Kay buti pagsudong kining mga halad, dawata kini ingon sa imong pagdawat sa mga halad ni Abel, imong matarong nga sulugon sa sakripisyo ni Abraham, among amahan sa pagtuo, o sa halad ni Melchizedek, imong lamang pare. O Diyos, mga gahong, nangamuyog kami nga imong mga anghel magdalaon ta ini sakripisyo nganha sa imong altar sa langit, unya dungan sa among pagkalawat ikan ining altar sa balaan nga lawas ug dugo sa imong anak. Himuang nga matubog kami sa tanang grasya o panalangin. Hinungdubi usab Ginoo kadtong nangamatay, silang nagauna kanamo. Pinatikan sa timaan sa pagtuo ug tuan na karon sa pahulay nga dayon. Kini sila ug ang tanan nga nangahiraptulog diha ni Kristo makaplapunta sa kahayag, kalipay o kalinaw diha sa imong atubangan. Alam usab kanamo nga mga makasasala nangamuyo kami ug luna. Nangayo kami og luna uban sa imong mga apostol ug mga martir, uban ni San Juan Bunyag, Esteban, Matias, Bernabe, ug sa tanang mga santos ug sa tanan mong mga santos. Dugog himaya hangtod sa kahangturan. Nakapasaylo kami sa mga kasalakan mo, o gili mo kami itugyan sa panulay, hinunuan luwasa kami sa
Ginoo Kordero sa Dios ginagawag tang sa masala sa kalibutan kang gidapi alas parihapon sa Ginoo. Ginoo dila pang palawas sa limang pagmulong lamang na